Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Angelica, 17 years old, estudyante. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa kalit na mitubo sa akong private part. Bago pa lang gini, ug nahadlok ko. Aron inyo hisabtan, ingon inang mga panghita po. Hala, ano man kalain ba sa kong kuan, katul man kaayo. Kakalain sa ko na kong kauton yan, niya pa man ko sa eskwelahan. Haji! Doon nga taon yung uli, ha? Yun na ako i-chika ni mo. Ha? Madugay pa ka, Fad, kay usahay baya no. Nabaya kay buhatan sa armory. Maglangay-langay pa ka dito, kay naa dito ang imong crush nga officer. Magdali manggod ko. Hi, excuse me, no? Dili ba ako ingon, ana? But you are. Che! Okay, sige. Di na kumadto. Tayo pa yung anong nagdali di ay ka. Di naman maantos, Pi. Uy, Angelica, ikaw ha, kung makajudge ka na ako, ha? Ingan dili na gani kumadto sa akong crush ba? Tay sa Fat, ha? Siya lang ko kadali, ha? Ha? Ay, salamat. Niyanagit ko sa CR. Dili maayo nga maputaka kag kaut anong imong private part. Kay masamad na. Hala, nainumdum ko. Ingon man day si mama nga dili maayo nga kauton ang private part. Hala, tuod. Dili day tuod maayo nga kauton ni kay basig maapektahan ang akong virginity. Kakatol ra ba yun? Antuson ko na lang cute ni Uy nga dili kauton. Kay basig masamad. Maayo kay wa nimo kauta. Nainumduman day ko si mong giingon ako, ma. Nipis magod ng panit sa ato. Maong dili na maayong kauton. Pero nga nung nikatulsog ka, Tomaso? Na, kapila na tikaing na. Sukad sa pagsugod pag yun nimo kadaga, nga magtuon lagi ka og proper hygiene. Ako bitong nituman. Sobra naman gani ko kaarte. Pero ambot nga nung mikatul pag ito. Basta dili yun na hilabtan, ha? Kay matinganya ng mabana nimo kung hilabtan na nimo. Ma. Ana sad ni kakatul nga naman jud ni siya. Uy, katul naman jud ka. Ay, yo. Angie, dugay pa kada sa CR. Ha? Kadali na lang, ma. Bahala ni, uy, di na gid maagwenta. Pahala na lang gid ni. Lumi na jud kay siyang kauton. Ay, kanino pa mati ang gikahot na ko ang katol sa akong private part. Hala tayo pa. Nalagi ko'y nakautan nga kamay nga bukol. Hala. Bukol man yun ni, uy. Nganong naamong ko ini? Natintalgit ko kaut sa katol lapit sa akong private part. Hindi na magyud maakwanta ang kakatol. Katul na gid kay siya. Motong, may naikapan kong bukol gamay. Mahadlo ko musulti sa kong mama, kay daan ba'y akong gipasidaan niya, nga dili hilaptan ang akong private part. Unya? Ay, di lang tamang lingkod ha, while magkaunta ning banana QG. Dali. Okay, Fat. Agay! Oy, ano ka, oy? Mura mo ka nakalingkod og tamtax nga, nibarog ka man daig balik. Okay. Ganong sakit man to siya ilingkod. Chi, nga ka, oy? Ikaw balik balingkod. Ay, barog lang ko eh. Unsa? Nga naman ni, uy. Sakit sab kay siya ilakaw. Wala. Masig tungod na ni sa pagkaut na ako sa akong private part. Kasabaan siya kong mama ini. Bahala na, uy. Di lang yun ako siya sultihan nga ako ning gikaut. Inigabot na ko rin sa bahay. Ako ning suwayan og research sa Google kung unsa ni.
Bartholin cyst and abscess. Bartholin cyst? Mauning mo kawas akong pag-search sa Google. Delikado ka ni. Ha? Nasad ka ani Fatima? Nadlok na ba yung ani do? Ay, kadlok, uy. Matambalan naman good na. Nagasuy ka ani. Oh, pero ako naman itong kipasagdan. Nawagtang raman. Sure? Wa kay gitumal? Oh, gitumaran na ako antibiotic. Ha? Magtumar di detag antibiotic ani? Oy, dili magpatakag tumar-tumar og tambal ha, Angelica. Ilabi na ginaan ng antibiotic. Dili ba yagi ka pwede mo inom, anak, kung wa na giresita sa doktor nimo? Mao ba ma? Og dili man siguro ka makapalit, anak, kung way resita. Nga, nung nakatumar man, ana, ang imong amiga. Nagpa-check up ba siya? Wa rin lagi ma. Ipasagdan na niya. Nya gitumarag antibiotic. Uy, mao na. Magpa-check up ta og doktor, ana, Angelica. Ha? Di lang ko maoy. Mauwaw ko. Nagsago lang akong ibati kung magpa-check up og doktor. Kay gawas nga mahadlok ko. Mauwaw sakit ko nga may lain nga makakita aning akong private part. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, una kong nabantayan sa akong private part nga ni katol ni. Unya, pagkaot na ako, na may bukol. Unsa man ni nga klase sa bukol? Akong i-research sa Google, Bartholin cyst kuno o abscess. Delikado ba ni? Ikaduhang pangutana, nganong naaman ko ani nga klase sa bukol? Diin man din ako makuha o unsa may cause ani? Di ba ni ordinaryo nga bukol o infection ba ni? Ikatulong pangutana, ang akong amiga na asap ko no siya ingon ani sa una. Gipasagdan ako no niya o wa niya pa operahi. Gitumaran ako no niya og antibiotic. Mutumarsab ka ko ana? Makapalit ba sa ko ana bisag wa ko'y reseta? Ikaupat og katapusan, mauwaw og mahadlok man ko mapatan-og doktor ani uy. Pero kung magpa-check up ko, unsa man kahibuhaton sa doktor nako? Posible ba nga operahan ko? Pwede ba nga tambal lang unta kay mahadlok jud kong operahan? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Angelica. So, ang ato magtatampo karon lawa ato ni si Angelica, no? Mga 17 years old. 17 years old, wag yung butang niya nga. Estudyante address? pa na siya, attorney. Padani sa kini ang akong suliran official writer's page. Yeah, may tol kinisa ni na kuno ning tubo siyang private part, no? Yes. No, Oo. bata pa man ni siya, 17 years old. So, una niyang pangutana, Doc. Yes. Una kuno niyang nabantayan sa iyang private part nga ni Katul. Oo. Unya, pagkaut niya, naana kuno'y bukol. Oo. Unsa man ni nga klase sa bukol. Iyang gisearch sa Google, Bartholin cyst kuno or abscess. Oo. Delikado ba kuno na? Yes, na ako giningi kuan na to, no? Ako giningi kuan na ning Bartholin cyst. Kining Bartholin cyst, Yes. naagi ni siya of course, sa mga Private part sa babae? Sa babae, no? Babae ra na, Doc. Oh, babae rin siya. Walay Okay. Bartholin cyst sa mga lalaki. Lalaki, okay. Kung kani siya, masudlan og fluid attorney. Okay. Actually, kini mga mass formation sa tong lawas, duha rin sa kalkasi. Oh. Either cyst or tumor. Tumor. Kung tumor gani, mass tissue na siya sa suod. So, mas gahi. Gahi. Okay. Kung cyst gani siya, fluid. No? Okay, Ah, nga, watery. watery. Okay. Humok, no? So, mao na siya nga, kung ma-infected gani ning inunta kining Bartholin gland, mo na nang mahulog og Bartholin cyst, no? Mhm. Of course, kung mangihi ka, sakit, kanya, kung makigilawas ka, na sex contact, na inunta pinpol, gitawag na mo dyspareunia, no? Okay. Ano yung medical term niya na. So, unsa may hinungdan aning Bartholin cyst ato na kanang too much shaving, no? Kanang too much shaving, no? Okay, correct. Maka-introduce mo na siya, labi na ang imong ginagamit nga paagi sa pag-shave, dili kayo sa sterilize, Correct, no? O dili kayo correct. sa limpyo. Wasad siya Oh. musulti diri, Doc, no? Kung mang shave ba siya or magpa-wax. Kay uso man nas babay. Oh. Either shave, wax, or plucking. Yes. Kunya dapat ba ya, di ka pwede maligo
After. Oo. For 4 hours at least. Yes, kaya ang water might be contaminated with Correct. Nya open ang germ. pore. Oh, Correct. mao gyud. So, unsa may kaduhan yang pangutana natin? Kaduhang pangutana, nganong nganong naamang ko aning klase sa bukol? Diin man ni nako makuha or unsay cause ani? Yeah. Dili ba ni ordinaryo nga bukol or infection ba kaha na? infection ni siya, Okay. mablock ang inunta ang pagdaloy diha sa inunta fluid yang napita, no? So mo accumulate, no? Actually dili ni siya ingnog klaro gyud kaayo ba unsa pero closely related ni siya to na sa sexually transmitted infection. Okay. Like gonorrhea, chlamydia, or kanang Escherichia coli. Pero kung 17 pa ni, hopefully di pa ni sexually active, Oh, Doc. di pa na siya sexually active. Pero I'm not saying sexually active Angelica, no? Pero i-check lang po, ha? Kay Basit wa ta nag-shave takabaw. ka. O, wa pa takabaw. So, mao na siya nga, dili ni siya tungod kay na-stress ka, daghang kang gitrabaho, wala. Lahi ni siya ang So, hinungdan sa basin sa Bartolin shaving cyst. ni niya. Ah. Ikatulong pangutana, iya ko nung amiga, naasad ko ni inana sa una, unya gipasagdan ra kuno niya, wa siya nagpaopera. Gitumaran ra kuno niya antibiotic, unya mutumar basad kuno kaha siya. Makapalit baka kuno siya, maski guay reseta. Ano sa ay gyud og na-resita, no? Correct. Dili tanang mga tambal over the counter, no? Labi nag mga antibiotic nga isog-isog. So kinahanglan gyud mo duol gyud ka magbutang mo ng address Angelica, no? Duol gyud kag doktor, kana mga public. Sa nga doktor, Doc? Any doctor GP? can prescribe Okay. antibiotic. Bisan ako sa psychiatrist man ko ay prescribe ampicillin. Pero lain-lain man pud nga antibiotic, lain-lain pud nga bacteria Yeah. or infection i-treat, di Kaya ba? ideally, attorney, no, diya sa hospital setting, ang mga pagkahimuon is to make a study, laboratory. I-culture na namo sagaran. Okay. Ang sample, sample sa fluid. I-culture or Para makibaw mo paibaw unsa. kung saan klaseng kagaw ang naa. Kung dili Then ba you siya can prescribe the antibiotic. antibiotic. Usually, mga antibiotic ang mga gamit adi, kining pareha ng amoxicillin, ampicillin, cephalosporin, no? Yes. Daghang kayong mga antibiotic depende na sa discretion sa imong attending doctor, no? Okay. So mauna nga Ma-check. pareha sa mga amiga, maayo ra gyud po siya. Of course, you have to maintain hygiene, no? Correct. Kaya kanang hygienic yung ka. Like I said, kung nag-shave or nag-wax or mag-pluck ka, especially sa imong private part or maski sa imong ilok, mutubo mangyapon na siyang mga ihunana nga fluid nga Oo. sis kung, like I said, maligo ka right away or ma-expose siya to germs or dili sterile. Sakto Ang ka. imong utensil ang imuhang mga gipanggamit. gipanggamit. Correct. Katapusan niyang pangutana, Doc. Mauwaw ug mahadlok man kung mupatan-aw og doktor. Pero kung magpa-check up ko unsa kay buhaton sa doktor nako, posible ba nga operahan? Pwede ba nga tambal lang unta kay mahadlok siyag opera? Yeah, ideally, ang doctor nga imong duulan ni Obigaini, no? Kaya namin sa imong private part, no? Yes. Obigaini. Unya, depende na sa clinical judgment sa imong Obigaini doctor kung operahan ba, murag i-drain lang bitaw, i-drain lang. No, di kayo kung buslutan lang ang mugawas ng fluid or most likely, para sa akong clinical experience, antibiotic can really help, no? And then, kung balikon sa makausapa, kinahanglan nga clean yun ka. Hygiene, kay kung namagalikagaw nga naa diha, kung hygienic ka, kung clean ka permi, di na siya makadaghan, no? Correct. So, yun sa nang ipang feminine wash ninyo. Mga femlactacid, betadine, kana. Ah. Those are pH care, kana. Dako kina pug tabang to clean always. Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.